Mayong adlaw mga kapanginabuhi. Mayong adlaw kanatong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back to our channel, naghisgot sa tinuod nga kamatuoran or the truth. Matag usa nato ka kinabuhi kabalo ta mo ampo. Usay ang uban di kabalo mo ampo. Pero sa Biblia adunay gisgutan ang Ginoo kung unsa ang tinuod nga pagampo. Karon nga adlaw atong tunan ang tinuod nga pagampo nga gitudlo mismo ni Jesus or ni Jesus. Dili tudlo sa tao kundi mismo sa baba naggikan ang pagtudlo unsa ang tinuod nga pagampo sa Amahan. In Matthew chapter 6 verse 9 down to 13 dito nato makita giunsa pagbahin-bahin, giunsa pagtudlo ni Jesus sa iyang mga tinunan ang tinuod nga pagampo. Atong basahon. Busa kamo magampo sa ingon niini. Amahan namo nga ana sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan. Umari ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ingon sa langit. Ihatag ka namo karong adlaw ang imong pan nga igong pagkaon, og pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nakapasaylo sa nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay, kundi luwasa kami gikan sa dautan. Kini nga mga pulong usa sa labing iladong bahin sa Biblia. Kini mao ang pagampo sa Ginoo o amahan namo nga gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinunan. Sa kini nga pagampo gitudluan kita unsaon pagduol sa Dios. Tahos ng paagi nga puno sa pagtuo, pagsalig o pagtahod. Kini nga ampo nagkalangkob sa tanang aspeto sa atong espiritual nga kinabuhi. Pagsimba, pagpangayo, pagpasaylo o panalipod. In verse 9 tells amahan namo nga ana sa langit, pagabalaan ang imong ngalan. But pasabot giingnan ta ni Jesus nga tawgon nato ang Dios nga amahan. Nagpakita kini sa atong suod nga relasyon kaniya. Ang pulong nga pagabalaan nagpasabot nga ang ngalan sa Dios angay respetuon, tahuron o pasidunggan. Dili nato gamiton ang iyang ngalan sa sayop nga pamaagi. Gitawag nato ang Dios nga amahan ug atong gipataas ang iyang ngalan nga angayan sa tanang dungog ug pagpasidungog. Dugang pa gitun-an ta nga magampo sa atong amahan nga naa sa langit. Ang pag-ingon, pagabalaan ang imong ngalan. Nagpasabot nga dapat tahuron ug pasidunggan nato ang Dios. In verse 10, umari namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. But pasabot gipangayo nato ang gingharian sa Dios, moabot ang panahon nga ang tanang butang masunod sa kabubuton sa Dios. Ang pagampo nga matuman ang imong pagbuot nagpasabot nga andam ta mosunod sa plano sa Dios. Nagpasabot nga bisan pa kung lisod sabton sama sa langit nga tuman gyud ang kabubuton